Kanang tindahan na mo yo. Oh, Walay gabantay anak. pag sure ba? Lagi, dahil kay mga gamit niya sulod oh. Mahimo panguha taman sa imong madala-dala. Sige dok, sige dok. Dala, sige na ko. Dara dok, dok. Balik ka mo sa kadagan kay butang untang mga mahalon hato. Ganun ka lang siling mo imong dala. Dagan kay sagbot sa mua. Na, lipig apilay mo utok kay likoy kay ka. Gikapoy na ko pagkain nimo. Unang karon, I'm done with you. Because you, unsa gani ng inigis anang gipasakitan? Because you ouch me. You keep me ouch. You ouch me. Unang karon, let's split up together. Goodbye. Kanang hana ba lami kay view oh. Ito ko na nga napitan nga nakawan na pitana. Wala pa nabutangan bitog balay. Lami mo ginabalayan ha. Ako sa danas niya ako. Pagkukuhan na pod mo, apel-apel na ito mga friend. Karon, tudluan ka na ko kung saon pag-dive. Sige, sige. Ang imong unang buhaton, tindog, then iyan na imong kamot, then hunat, then jump. Babe, di ba love kay ko nimo? Love kayo. So tanang akong ingon nimo imong buhaton. Tanan, buhaton ako para nimo. Sumayon ko magpakamatay ka para nako imong buhaton. Simba ko! Kung ganan ka magpakamatay pagsulo, ay kuya mong amaw. Dapat ko mga pangando sa kinabuhi. Oy, David, Bird, asa ka? ulit na. Ay, sakay! Sure ba? Ay, sakay! Paano magdala ko maka? Asa ba na? Kumpay. Sige, sa baka ra na. Di ja sa kanding ni. O gani, pero sa baka ra ba? Di sa kanding ni squared. Lagi, pero sa baka. Di sa kanding na ko ni pagkumpaya. Kabalo ko sa kaning na ako, aling ko na daw sa baka na. Aw. Pero sa kanding biya gyud eh. Anaog no? Gulay ka, oy! Hato! Paglakaw! Moy, may hapon. Ay, may hapon bod. Ubayad ko sa kong utang. Sige. Pila to kong utang? 500. 100, nara, 1,000. Sige. 500. Sige, di mo sukli nimo. Salamat kayo. Sige, salamat pod. Basta susunod na po itong utang. Ay! Nara di ko 500 mo, ambit tong 1,000. Oh, para. Sige, wala ko utang. Oh, wala kay utang. Sige, salamat. Pen. Oy, Magpa-hospital na kay ko, Pen. kay? Kay inig utot na ako kay wa may baho. Sige, utot no. Operahanan man na way. Akong lubot. Hindi ka na yung ilong. 100 call. Na wala ra bagi ko'y kwarta yung dalar. 100 call pangkaon ra nang kukol. Bitaw, promise, wala gyud oh, tanawa. Oh. Isa 100 ra. Kana bitong imong gipangayo-kayo no, kung imo pa nang gitrabaho, tagpila may imong income ani ron kada adlaw nimo pagpangayo? Income kada adlaw moabot og 3,000. 3,000? Oh, kada adlaw ra. Ah! Call, 200 call. Ay, may 200 call. 200 call. Sige na, call. 200. Wala. Bong, may hapon. Ay mang adlaw kapitan. Na ako ihatag yung ayuda. Unsa man ang klase nga ayuda kapitan? Sudan. Ay salamat lagi makasapal-sapal ang pagkaon kada adlaw. Unya balo pila pud ka adlaw nang inyo ang sudan nga ayuda kapitan. Usa ka bulan yung konsumo. Tanan mas maayo gidi ay na. Oo. Paliw ko. Unsa man eh? Ha? Ginamos. Hala Ginoo ko ginamos mo ni inyo ang Ginoo ko agi. Jesus mo ni inyong pangkonsumo og usa ka bulan. Igo na nag-usa ka bulan. Sige, na-receive na nimo. Ginoo ko ginamos ba. Taas kay uric ni ako pong kidney ani mapunog bato. Matay. Ngadog sa lida. Kita namang kuha na. Tanawan na ron. Kanang lalaki ana, namagaw ka na, maglakaw. Di ba? Then, nasa kami nagbang babae ron. Gato na, diba, kasumbagay, ng babae lalaki. Pero ang babae, di malupig, may kay mga rate. Ta. Mutawag nag-back up ron, nag-back up ng babae. Di ba? Dahil na unsa. Pagkatundo ato, mabot mo itong mga back up. Gapinusalay sila dito. Dahil pa ka man tugpog bomba.
pagtupog bomba na ay Imuha na ng cellphone na. Kaya ikaw lang to, kay kabalo man kag-usip padul nga ng istoryang salida. Moy moy. Hubag man kaayo? Ay, hubag og ilong? Moy moy dako. Ay, Dakog bangag ng ilong. lagi. Ligara mo ha. Moy, moy! Ah, Okay. tingog, sumpaye. Mamang ipusil magkunin mo gwapo. Nasipet ko pagpusil. Ikaw man gupod man, mahali man po kagat ng malikanding manggupod. Kaya manawag sa ambulans. Ambulans! Pen, Oy moy. gahapon ba katong nako sa inyo Oh maman. Akong gikawat imong pitaka. Itsi ka moy. Mao din balo kog pangita wala dito kay mo ning gikawat. Mao lagi pen, paglantaw manggod nako aning pitaka kay wa mo goy sulod. Pwede ilista nimo niglaing pitaka kanang naisulod kwarta. Squirt. Oy, main mo kuno ka managna, daghan mong gay mo natong managnain na ka. Oh, Magpatag na ko be. so may gusto nimo yung patag na? Kanang after 10 years, maunsa akong kinabuhi. Aw, sa nakita na ko sa imong palad, after 10 years, nako duha nakita. Nay good news ug nay bad news. Unsa man ang bad news? Ang bad news nga akong kita, di gyapon ka makauyab, mabunog gyapon kag utang, pobre gyapon ka sa tanang pobre, ug ginanat-lanat kag pulis tungod sa imong mga utang. Unsa man ang good news? Ang good news, maanad ra ka. Mer, may hapon. O Squad, ikaw din na Squad. Kanang sa pa magkanaulig kag Saudi Squad? Kada gahapon ra. Nako pa sa lubong imong tsukulit na. Hala, salamat ka ng chocolate ni mo Squad. Ug unya ra ta magtabi kay napoy at unahan. Nahala, basta ka salamat kyan eh. Sige. Uy Squirt. Nakita na kita ingon nila uli na mo kagi kag Saudi. Ope. Di mo po sila to. Nanghatag no kag tsokolet. Uy ako ato. Oh, nangatag ko nila adto. Ako lang di ko nimo tagaan. Og Tsokolet. oh, nakoy para imong apel. Ah, okay. Sana gid di ko nimo. Ano na? Chocolate. Sige, mag-istorya na to niya. Muna tsokolet di kag Saudi. Babe, sa kadagang bayot aning kalibutan, nganong ako may imong gipilan, di man ko gwapa. Kaya gwapa biya ka. Gwapa, di man ko gwapa. Gwapa lagi ka. Nga asa madapit sa ako ang lawas sa mo nakita na akong pagkagwapa. Gikan sa imo ang lapalapa hangtod sa imong liog. Ang nawong. Anay iro oh. Tulis na igliyok! Tulis na igliyok! Tulis na igliyok! Hoy! Liyok na ayaw tulis! Ikaw ba? Wala nagkikite para nako. Sige laman mo kuyo ka na mong barkada si Birto Junior. Sige mo dulag pickleball. Bali, sorry na good. Dili, paaniala si Birto Junior kaya ako na kasi ang kasaban. Bali, ayaw na po pag-ingaw na anapod. Kung sa may mong ganahan, pareuni mo na si Birto Junior o dili. Kaya dili ka na kumpletan og green seat na mong motor. Bali, ni sinala. Nara. Sumao ni si Birto Junior. Hi, nice to meet you. Nangita man kuno ka na ako. Ano si Ilmer? Ilmer mo ni si Birto Junior? Oh, Magdula mo pickleball kung na imo ang bulls mo dulaan niyong dua. Dapit sa bagay ko. Unsa man ka? Sinukya mo ko na sumagal ako, gigukod ko eh. Sige, mas maayo mo tago ka mo eh. Ari. Sul. Uy, sige, laboy. Kabatay mo kasi Moy Moy? Namagutoy atraso na ko? Si Moy, nara oh. Ditsi ka Moy? Ano ganun ba ka ganyan? Kasi ka ganun ka? Sir, may hapon taga diri ra ka. Ah, dar sa unahan. Basi gusto ka mga apply credit card. Ah, dir ko ra. Wala ni annual fee. Dir ko. Ang nakatsaday dako og credit limit. Dir ko. Wala pag yung interest ni sir. Dili lagi ko na akong kwarta dato ko. Gawas-awas akong kwarta sa bangko. Huwag ko mangitag utang. Lito mo lugos. Pre, gamuro man? Gagool ko pre. Eh mama, ako magong asawa, nag-hiring og driver. Kada pag yung batanon niya gwapo. Ah, so gasilos ka pre. Wala man ko kasilos. Akong gikatingalahan nganong ga-hiring siya driver nga wala man misakyanan. Uy,
Uy, Oh. uy! Imong barkada ba si Tipin? Naligsa na itong sakyanan. Pagsi ba? Lagi, Nya naon man siya? wala lagi ko kabalog-buhi pa ba to or patay na? Nantawa lagi ning bata. Ate ano kay ko tawagan siya? The subscriber cannot be reached. Please try again later. Na. Patay na. Dok, naitawo na pusil pa papusil ng taan eh. Ayaw si Kabalaka kay bulletproof niya itong sakyanan. Bulletproof? Ah, bulletproof pala yung sakyan na di makakapusil lang. Bangin ko daw.